Good morning, good morning. It's me again, Cherry Bells. Di ami karon dai guys ha. Hey, Bolivia's rhythm. Let's brass style ya. Why? Bim. Hey, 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 yeah. Hey, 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 yeah. Natalia, siyempre mga yanot, muka papud maskig jaming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sabay sa dyan akong amiga. Ngamutayog sa ulo, para maminaw sa sunata nga gilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga atsyo kaayo. Kay mo palito kong garit sa pilon man jud ang kaha. Mupantalya makigistorya sa tindera. Manid kong may nakabantay kay kuyaw kong mapangkat sa silingan nga nagsulod-sulod. At ang butanga maskig si mama paistoryahon. Diyos ko nak, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At wag kalilimutan na sermon ni Lex Pra. Hey, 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 yeah. Hey, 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 yeah. Bolivia's rhythm. Hey, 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 yeah. 1 hour later. Agdan. Anak mo answer day? Na day signal din niya. Ay wifi dire? Jeffrey ra day nang wifi di? Kisay tagiya di din ni aday. Kisay tagiya ba? Kan di jo agngan? Or kan di jo ag lugar? Kan di jo ag lugar? Kan di jo ag lugar day? Ay balik-balik. Oh, lagi kang iba oh. No. Oh, lagi ni kanya. Oh, piso wifi dito. Ano yan, mga bata no, tulungan sila para magpasaya. Alipores. Ay, agdahan, pastilan. Sige, pero okay ra. Kay tinuyuan man. Ayaw laman. Ngayon, sa una gadget umadam. Ang kuris, di ko makapit ila ka, Jing. Bitaw. Di ko makapit. Ara naman dyan ning tanawa o nagtiniil lagahong kauban kay di madaog di hubuog di hubog. No. Gira-giraon mo lagi. Di madaog di tiniilan. Arang lapo ka man. Ay, noo. Asa man tamang himasa ingan ni Res. Ay, ano nga to sila kajing. Nay, sila ikuan. Bomba. Sige na guys, kay naglisod na ko. Ako sa ning i-off ha. 1 hour later. Ma'am, kamoy tag-iya diri as a farm, ma'am? Sa bato. Sila ay di pud tanan. Unsa man pud nga seedlings mga inyong gikuan? Ingana. Kanang mga kadto bitong kuan ris katong nindot sa para sa hilongos katong dagko nga mirasol. Oh, sunflowers, mirasol man tingan dito sa kuan. Sunflower. Nagkuan ako. Ah, Sidling pa na ako. Matapos. Madaon lang. Kaya agahon ko gitugas. Parehaan ba nga gipa. oh.
kanang balik sa buwag ra. Oh, di na jud ingon nga itanom si Jang. Ingana di ay ni. Kana po din ha, ma'am, unsa man po di siya nga kuan kani. Ay ingani. Maura si Jay kanang mabuhi diri nindot man pud ni og magdungan nagkuan, mamuwak na. Kay nindot man pud iyang mga buwak na bay, lain-lain pud ni buwak ma'am color. Oh good ug sa gipauyunan na lamang sa agyuta og unsay buwak nga moangay mo og mobuhi. Unja kada adlaw pud mo diri nagkuan. Naaray ka ng panahon ra nga. Tinindot ng jupod ng malain pod ba? Nya kanu sa aman ni sugdan ninyo ma'am og kuan kanang daghan bang manuroy diri mga pila na ka months or years. Mayo kay kuan pod mo no, nag-open pod mo diri nga agatong panahon ingon ani madyo kay nag-open pod mo. Bale nagsirado unya nag-open na pod ingana. Oo. Di kay makuan man ni ma'am kay sa mga musuroy ba ja makakita sila sa mga picture sa karon nga pag lockdown na may lain maulagi nakapokus po ko diri kay wa gopoy laing buhat mao bitaw. Di pa day ni dugay. Bale 4 months ago unya. Karon ba ko kangare? Bisag kada hapit kada semana kada adlaw ko maglabay-labay kay naaman mi bukid nato sa Luwan. Unya aga ko nagpuyo na sa bato. Dito sa Hilongos katong sa Tongwana dito pug ko nya. Mas dako-dako pa diri ag space nga kuan. Basta dito. Bitaw. Nay po yung mga prutas na diri no? Na ay imong rambutan. Madyo unta to og kanang sa panahon pa di ay mamno nga diri ko nga kanang nag-harvest mo kay arong maipakita po daw ba sa uban nga makahibaw nga nay adi ay daghang mga rambutan mga prutas diri aron po sa mo lagi bitaw mas nindot jud na ma'am nga daghang makakita or makibaw kay arong sila pod maka try pod ang nindot jud ay diri sila yung mga proba nga nindot jud ay di ra kami makaingon nindot manggod og nga ni para na ho kay kuan ba kanang lami agi jang hangin nga imong langhap usapod agi ganahan mga jugod daghan kung makita mga green sa kapaligiran daghan nindot mas nindot mas para ako sa ato ka sa syudad o lungsod ato ka sa lungsod nga agi imong makitaan mga merkado ni gawas nimo daghang tao unya mga tao nga tagahibaw tagailaing nga uban man jud pa diri kay tagsarag tao unya ag hangin nga imong malanghap disko pa jud dinhi as kuan kanang murag bukid dapit mo nang sige lagi kog ngadto sa amo pug bukid kay nindot man pud dito uha ko pagkadaga matalo man among mga kaliwat ma'am tuan na sa Manila ron kay naminyo naman po na siya si Linlin ba nga asawa ni Sande si Jinilin diha day na di mo sa una ma'am bitaw dito na tagluban nagkuan eskwela buwa sa Manila ron
siguro kay nanarbaho ra magani siya sa naaras Maynila bitaw kay mas nindot na siya trabaho og makasuda siya pagka-maestra kay wa naman na habang buhay naman na dali na mabuhi ma'am kay na may kuan nagsugod naman. Ngana di ay guys ug magtanom nganing klaseng buwaka mabuhi na diretso siya mabuhi na siya pero bisbisan gihapon na siya kada adlaw mo kuan di na siya bisbisan di day hasol ni siya buwaka kay kaning uban nga buwak ug di nimo bisbisan mamatay man mas nindot ni buwaka mo itanong kay di hasol. Oo, bitaw kay kare. Pwede ra man po siguro buntag or hapon ni sa bisbisan. Lahi man ni sa ubang buwak. Ako usara. Kana pong gikuanan ni Ma'am Dihas ubos pa. Naghimo ko sila og kuan guys. Sa ate diri sa ubos. Sagdilawan kay katag sa bitaw ni arang kakugi jud diri ano kinahanglan jud nga magkugis ate kay arang inibalik na buhon na na ibuwak na sus kanindot jud diri ate ug mamungi ug mamuwak na Sagdi naman di ra ma-Facebook ma kuan pa aron pa manggugukang hari diri siya nagdako. Kamu ra boy naghindo-hindo diha or bitaw ko kana dinaaw tangan ko. Tubihan pus ma'am puloy. Nganong wa man ka nagsuhol ma'am og lain? Pwede kami suli mi. Aw didi ay. Believe jud ko nimo ma'am. Kay ikaw jud mismo ba? Ikaw jud mismo mo ay nagkuan sa imong farm diri kay kanang uban ialig ra man di sa mga Ay Ginoo ko wa ang akong kuan murag akong ang mga amo. lagi mauwaw ra pud tag ingana. Oh di ay no. Kapagod makijaming lang ng tanan ipingan sa tugtog sabay sa dyan akong amiga namutayon sa ulo para maminaw sa sunat ang agilitag pasapugid sa akong amigo nga aksyon kaayo kay mo palito ko garit sa pinuman dyan ang kaha mupantalya mag-istorya sa tindera manit kong may nakabantay kay kuyaw kong mapangkat sa silingan nga nagsulod-sulod at ang butanga mastik si mama pa-istoryahon Diyos ko na, ayan ka na naman Ang biling ko sa'yo ay wag pasubrahan Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan At huwag kalilibutan ng Sermonel Extra
pauglukaw ang inyuhang tapok. Kasabay ang amigo gamiga. Tagay-tagay, si Junjun ug si Pipa. Sa bulsa palihog ko sa lighter, kaya ko nang andamon. Ang pangbog lamisa sa area, way makatugaw, makilangaw. Magbinuang walay magkinalawgaw, kay kung ako maglagot, lisod na kong makatok. Kakalaw ko na imong kadisko, gaya sige kinambog. Pag binulay og, kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og, kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og, kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og. Siguro mabot ka lang ng mga sa babaw kung usap. Pero, usap yan. Para magkakaroon ko muna. May kanina ba mga dali na naman yun isita mo? Kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og, kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og, kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og, kakalaw ko na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og. Oh, bitaw. Labi nga na ibungag. Nagtatanong, siyempre. Buwan lang naghanap ng hari. Pagpila na diniha ang sige, hindi mo buwan. Buwan. Nakalimutan kay, musuroy man dyan kay wak may laing lingaw lagi. Mukuan mo dyan mangita mo sila. Lugar ba nga, murag marelax sila mo na huna. Ay kapoy na sa naarkas bay? Karong buntag ka na po siya. Mo dyan ay usa nga akong gusto nga. Kanang ano ba nga. Inig. Bolivia's rhythm. Nindot ang imong makita. Ang dyan hamin po. Nindot ang Let's press laylaya. Wayay, wayay, wayay. Bim. Mga yanot, buka pakod matigdaming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sa pagsitin dyan akong amiga. Namutayog sa ulo, para maminaw sa sunat ang agilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga aksyon kaayo. Kay mo palit, upugarin sa pilo ng Diyos ang kaha. Upantalya, mapinistorya sa tindera. Manid kong may nakabantay kay kuyaw kong mapangkas sa silingan nga nagsulod-sulod. At ang butanga, maskik si mama kaistoryahon. Diyos ko na, iyan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At huwag kalilimutan na sermon ni Lex Pra. Pauglukaw ang inyuhang tapok. Kasabay ang amigo gamiga. Tagay-tagay, si Junjun ug si Pipa. Sa bulsa palihog ko sa lighter, kaya ako nang andamon. Ang pagbuhog lamisa sa area, way makatugaw, mas ilangaw. Magbinuang walay maghinalawgaw, kay kung ako maglagot, lisod na kong makatok. Katalaw ko ra na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag pinulay og, katalaw ko ra na imong kaiso, gaya sige kinambog. Pag binulay og, katalaw ko ra na imong kaiso, gaya
gayo sige kinambog ug pag binulay og katalaw ko ra na imong kaiso gayo sige kinambog ug pag binulay og Naara o guys. Unsi nga ni Amin si live na ni. Bukas ubos to ah. Bolivia's rhythm. Asa na magkita? Asa na magkapit? Paliguan pa. Upuhon. Katalo ko ra na imong kaiso gayo sige kinambog ug pag binulay og katalo ko ra na imong kaiso gayo sige kinambog ug pag binulay og katalo ko ra na imong kaiso gayo sige kinambog ug pag binulay og katalo ko ra na imong kaiso gayo sige kinambog ug pag binulay og